Karong National Disaster Resilience Month, gipakita sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ilang katakos sa disaster response. Ani ang report. Gilaray sa Coastal Road sa Davao City adlawng Domingo kini mga rescue vehicles ug high-tech nga mga ekipo sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office atol sa pagpakita sa mga kagamitan sa Davao City LGU sa pagresponde sa emerhensiya ug kalamidad. Kini kabahin sa pag-obserba sa National Disaster Resilience Month karong bulana. Labing unang higayon kini nga gihimo sa CDRRMO agig pagpahibalo sa katawhan sa katakos sa lokal nga kagamhanan sa emergency response dili lang sa Davao City kundi sa tibok nasod kung gikinahanglan. With the recent disasters in Mindanao over the past few months, there is a need to further our disaster preparedness and response mechanism in the city. Lakip sa gipakita ang rescue vehicle sa Central 911, ang labing unang fully integrated emergency response system sa nasud. Dunay gipaygayon nga active ug hands-on nga simulation sa mga responders sa nagkadaang krisis. Duna say high-tech rescue equipment ug mga specialized gear alang sa mas epesyente nga pagserbisyo. Mapasalamaton sab ang mga barangay sa tabang sa LGU aron paspas ang ilang pagresponde sa emerhensiya ug kalamidad ug misaad nga palambuon pa ang emergency response sa barangay. Ato ang kining commitment sa tibok Davao City nga barangay is always first and foremost part of this barangay resilient response in as far as our program disaster risk reduction management of the entire city of Davao. Sumala sa CDRRMO, gihimo kini aron maedukar sab ang publiko kalabot emergency preparedness. Kauban si Jojo Solarte ug Melchor Awing, Sara Hilomen Velasco. 1. Mindanao.